ka mga babae gipasakaan og sumbong at tubangan sa korte tungod sa pag-operate sa usa ka call center nga usa ka internet dating site. King Perez, Sugimlimi. Nagabot ang mga sakop sa PNP Anti-Cybercrime Group og mga nalambigit nga agents ug tigduma sa Filipino Heart Internet Consultant, usa ka call center company nga giredi adtong Sabado human gituong tigpahigayon kini og cyber pornography ug mail order brides. Gingong nagtrabaho isip matchmaker sa mga call center agents din makig-chat sila sa mga langyaw sa online dating site nga idateasia.com gamit ang hulagway sa mga babae nga modelo. Gani human gipasaka sa kapulisan kagahapon ang sumbong nga tubangan sa piskalya ubos ni Fiscal Mary Ann Castro gisang atusab kini dayon ngadto sa hukmanan. Sumbong pagsupak sa expanded anti-human trafficking in persons gipasaka batok sa giilang nga tag-iya sa call center nga si Mei Yi usa ka Chinese national ug sa giilang nga manager nga si Ligaya Vitor. And then there are times nga mari ang foreigner mag-meeting sila. And sometimes naada nagpakasal. Nahitabo nga nagpakasal and then napoy nahitabo nga just for sex lang pag-aral dire. Matod sa PNP Anti-Cybercrime Group team leader nga bisan pa nga di pa nila ma-establish kung napahimuslan ba ang mga babae nga model sa online dating site, ligon gihapon ang kaso nila batok sa mga akusado. Pag-recruit nila sa model for free with or without their consents, and then kanang pag-post nila sa internet. Ang mga akusado mupiyan sa karong adlaw og 200,000 pesos. Ang babae nga Chinese national mingon nga igo lang siya og ang iyang pamilya nga namuyo sa girade nga compound ug way kalabutan sa cybercrime. Hinuon adunay higayon nga siya ang muhatag sa sweldo sa mga agents. Their salary is I am the one who pay because the staff. I think they're someone from the side because they need to pay them and they think I'm a person who can be trusted. Plano niya nga kasuhan sa mga tao nga matud niya nagpataka lang og pasangil kaniya. I really want to end it and I want to sue the person who made me involved. Nang hunaw sa banggila nga manager sa call center sa maong akusasyon. Ang among unit sir sa mga computers is straight. Asa man may nag-porn ana nga ang kamera nag-atbang. Ang computers walay cubicles. Asa man naghubo open ang pultahan tanan. Asa may dapit naghubo ana. Kauban nilang nagikiha mao ang usa ka Leslie Tayong ang gilang na nag-iya sa call center. King Perez, News 5. Pahimangno sa Anti-Cybercrime Group 7 sa tanang social networking site users nga mag-amping sa mga dawatong higala online kay posibleng gamiton ng inyong mga hulagway sa laway nga paagi. Andrea Patanya, Sugidlimi. Karong digital era, di ikalimod nga dako kayog tabang ang internet sa atong mga kinabuhi. Apan kun unsa kadako ang benepisyo ni ini, ingon ini sab kadako ang kadaot nga posibleng ihatod ni ini kun abusaran. Sama sa negosyong Filipino Heart Internet Consultant nga nagpakaron ingnong usa ka call center company nga gironda sa Anti-Cybercrime Group 7 ni atong Sabado. Nasayran nga unang lakang sa maong negosyo mao ang pagpangitag babaeng modelo aron makuhaan nila og hulagway. Gamiton dayon sa ilang mga agents ang hulagway sa maong mga babay aron makig-chat sa langyaw nga mga kliyente nga nagbayad kanila og online credits. Gipahibaw sa ACG7 nga aduna pa sila upat ngadto sa 5 ka negosyong gi-monitor nga posibleng nagpahigayon og sasamang modus. Gani aduna kunoy posibilidad nga wa na kini mang-hire og mga babaeng modelo ug igo lang sila nga manguha og mga hulagway sa mga babay sa nagkadaiyang social networking sites aron gamiton sa ilang online dating sites. Tambag karon sa Anti-Cybercrime Group 7 ngadto sa publiko nga di magpasagad ug accept og mga friend request sa nagkalain-laing mga social networking sites sama sa Facebook, Twitter ug Instagram, hilabi na kung kadudahan ang profile sa mga internet users nga mu-add ninyo. Kini aron malikayan nga magamit ang inyuhang personal information ug mga online photos sa mga kalihukan nga adunay kalambigitan sa cybercrime. Ayaw lang pataka og add sa mga friends. Kanang mga nag-request og friends. No? Tungod kay we do not know kung kanang imong gi-add kaila ba gyud nimo. Giingong gawas nga mahimong gamiton ang mga online photos sa mga laway nga binuhatan nga way pagtugot sa tag-iya, mahimo sab kuno kining gamiton sa pagpangilkil. Namin na nadawat nga complaint
regarding aning kuan saka social networking site, no? Na nagpakaroon ingnon ang usa ka babae nga siya katong nasa picture. Okay, dayon. And then nakipag-friend siya sa usa ka lalaki, hantod nga nagkahulugan sila ng loob. And then what happened was ang babae sige pangayong kwarta. Laing tambag sa Anti-Cybercrime Group 7 mao nga di magpataka og apply og trabaho sama sa mga agent sa girade nga call center, kinsa gipatuo nga himuon ra silang language translators apan gipat-chat di ay sa mga langyaw alang sa online dating. Busisiin niyo maayo kung illegal ba na o legal ba ng ilang kuan kanang buhatan. Andrea Patenia, News 5. Patay ang usa ka lalaki humandunggaba sa bana sa iyang pag-umangkon. Ray Pasaporte, sugin nini. Gisukmatan o gimahayan ni Roslen Espinosa si Alin Tamarong dihang nag-abot ang duha sa Police Station 10 sa Barangay Punta Prinsesa kaganinang kadlawon. Si Alin mo'y gitumbok nga midunggab patay sa bana ni Roslen nga si Richard. Samtang nag-inom sila sa may sitio Obkatri sa Barangay Cute, Cebu City. Nadakpan ang suspek atol sa follow-up operation nga gihimo sa mga barangay tanod. Ang asawa sa suspek pag umangkon rasab sa biktima. Duna na di ay kara ang panagbangi ang duhang human nagkasinukmagay kapin sa duha ka tuig na ang nakalabay. Sa wala pa mahitabo ang pagpanunggab, giingong nag-atbang ang biktima og suspek samtang nag-inom. Namasangil matud pa ang suspek nga gitamparo siya sa biktima. Yung naman ay patay ka niya? Hindi, yung patay nga, bukang ka, okay tatasan. Patay nga, magdumaan ko na niya, patay ka niya, ginong ka kanimo. Wa sa bugamay niya, wa sa buga-speak nga, mapatay na siya. O saan naman, yung naliling mo siya pa rin, wala kasi muna una. Hindi, ano na, dahil ligawas ko kay, parang sa ulit sa balay. Balik diri, ano to na nahitabo na dugamin ako. Bayo. Oo, kung pagita dito, wala naman sa to dito. Pagkaturog loko naman dito yung di alsa. Subo mo siya ang bidunggan kung singalin. Ginamin to lo? Dari ni Boy, yung isang day ka, dunggab ta. Pagkasubagay pa ni sila. Wala na kasubagay. Matod sa suspek, wala siya magmahay nga iyang gidunggab ang biktima kay kuno maldito kini sa ilang lugar. Ang biktima kinsa sandan sa buko-buko daling gidala sa Vicente Soto Memorial Medical Center apan nakabsan sa kinabuhi paglabay sa duha ka oras. Gusto siya magastig ito. Buwan ko kami. Mutong pagdapog niya na ko, niulit ko sa mga niyaga, dapog ko sa uyuan man sa kasawa. Hindi, gapilaw ko. May bugto sa mga. Gapilaw ko. Kapila naman sa atin. Kausara, pagkatinodan. Nangayo pagpasaylo ang suspek sa asawa sa biktima ug nitanyag pakining mutabang sa pagpalubong. Ay, dili na yung nana, ay, dili ko masukutin tatay. Iyang ikuha ba yan, kinabuhi ba yan? Siyempre ikaw, kung mamatay ka, mangita ka gustisya. Mangita ka gustisya. Anong ginana niya? Nangup siya kaliro na ako'y mga anak. Ray Pasaporte, News 5. Upat ka tao na dakpan samtang tulo ang nakasibat sa gipahigayong bypass operation sa mga ahente sa National Bureau of Investigation Region 7 kagahapon. Ryan Sorote, sugin limi. Maingay sa likod. Sabi ko, huwag mo kayo maingay dyan. Tulog pa mga bata. So, balik ako tulog. Minto naman sila nagtatawa. Pag-gising ko, yun na nga nangyari dito. Ginirid na. Sabi ni Sir, dapa, mga kagat ako. Hugtan ang gimakak sa dinakpan nga si Dominador Baguio nga doon na siya'y kalambigitan sa pagpamaligya o ginadiring droga sa mga nag-abang sa iyang balay sa Sanya Barangay Pahod, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kinang iyang pangangkon, human siya masikop sa gipahigayong bypass operation sa National Bureau of Investigation Region 7 kagahapon. Laing tulo ka mga residente sa lugar ang nadakpan, apan nakaikyas ang tulo pa ka mga subjects operation nga silang arestata, Jerry o Felix. Ngadto pang naging tuig gisugdan sa NBI ang surveillance sa mga suspitsado nga gihulagway nga mga level 2 drug pushers. Mayroon tayong hinabol na dalawa na katakbo at yun ang subject ngayon ng identification
Kasi what we have are their aliases. But definitely we will include them in the charge sheet. Gingong sa giabang kwarto rasab sa mga suspect, manuyop ang ilang mga suki base sa nakuhang mga drug paraphernalia sa lugar. 200 ka mga gagaming pakete sa gituang shabu o sa kaputos ng marijuana nga nagkantidad og kapin 50,000 pesos ang nakuha. Lakip na nakuha kining caliber .357 revolver, caliber .22 Beringer o caliber .38 nga snub nose. Ryan Sorote, News 5. Mga sidewalk vendors dool sa Vicente Soto Memorial Medical Center gipahikling sa City Hall tungod kay nakababag sila sa agianan sa mga tao. Leslie Caminado Vistil, Sugin Lumi. Naukay ang naninda sa sidewalk sa Danby Rodriguez bilang gitangtang sa City Hall ang ilang mga tindahan. Matod sa leader sa Vendors Association sa Dapit nga ilang gikahiubos ang pagdiretso og pahibaw kanila nga sirad-an na ang ilang mga tindahan. Matod niya wala gipakita nga papilis ang sakop sa probe o gasa nga nagmando nga i-demolish ang ilang tindahan. Kato na sila papel gihatag na mo last week, nitahod mi. Kaya ang ilang gusto nga makita gyud ang siding sa area nga gi-award sa mo. Mo nag-atras na namo makita na nimo diha. Kurtinang lapara pwede na magsatsa magdisko ang tao nga moagi. Kaya ilang gusto ang mga tao nga nadri ana gid moagi. Masinon saon di gid moagi ang tao dito. Diri gid moagi. Kaya gusto gadalit pirmi ang tao. Pero sa amo nga nakita, palapad na kayo bilagi akong giikaw. Giadto sa mga maninda ang pangusagasa nga si Dr. Lucille Mercado. Ila kining gihangyo ang hatagan og usa ka adlaw nga suspensyon nga dili makatinda isip silot sa ilang pagbabag sa sidewalk. Somehow naka-contribute ni sila nga ngano ang atong mga pedestrians ato na sa mga gi. Okay, so nagsabot ni nga mutabang sila pag pulis. Nga ni saad sila nga mutabang sila kung dili pa na maklear ang nasadan, maagi hapon, sila may makastigo. Di sila kapaninda, karon instead of 3 days, hangyo man sila, kanang maluoy man gid mayor, nga makulban ni sila kanang kun, for 3 days, so ato na sa katagaan og 1 day. Gitugutan sila sa pagpaninda sa sidewalk sa kondisyon nga dili makababag sa agyanan sa mga tao. Leslie Caminado Vistil, News 5.